So karon no, mo ato mi sa birthday. Ayan. Maki-birthday mi everyone. Special guest. Sa ata ba yung mga ata ba yun? What children park? Uy, sila yung mga bata ba yun? So mo ato mi sa birthday. Oh my God. So biimin. So saan yung may ingon sa birthday? Happy birthday sa nag-birthday. Kung saan man, saan na siya children's party or saan man maki-join na dito, no? Murag I think children's party yun siya. Sabi na pa. So saan man yung maingon sa imong atay? Ay, wala lang. Kasi po, inani nga para sexy. Grabe na. Para feminine. Grabe na, friend. Uy, hapit na mi sa balay sa amuang birthday-han. Mag-surprise ni Karo. Oh my God! Ay, ginoo ko bantay na. Uy, BM-men. Kailangan i-BM-men. Kailangan ta maka-BH BM-men. Kasi pulo sa bag. Pagdok yan ba? Uy, bading. Ang bag na 14 ka po. Ay, si Lupin. Basta karon pag abot dito, mga unta po. Dili ko mabasa tama ka. Dapat sa ako ating friend. O, lagyan ang buhaton ha. Uy, dapat ing ha, maka-ano ta, ing ha, maka-BH ta. Maka-BH ta din ka. May pagkaling dalaan na mo ng bag ni Uy, maning kamot ta, maka-BH ta, mga kapatid. Sige, maning kamot ta. Uy, grabe na. Si Lovren, grabe naman. So, andam na ang mga bayot, no? Kay ma-birthday na sila mga sisi. Oh, laban na dito mga igsoon ko. Grabe naman ako eh. Ande, kuan? Nutshell? Grabe naman. Grabe naman sila. Uy, ma-birthday man daw. Grabe naman sila. Bayot B, magplano ta bayot B. Asa magplano ta bayot ba? Mag-ulo, mag-desemi, mag-ulo, mag-kaan. Maning kamot to eh. Maning kamot ta. Dahil kayo nga ito bayot. Kung kaon na ito. Laban na. Laban na kailangan sa nitong June para maimpas. Kuan panihapon ang uy, mong nakabantay. Or dagan mo kaya mga ito. Parang panihapon maimpas. Masunod nato dito sa payag. Dito sa pagkaw sa payag. Ano pa sa ba? Magplano sa bayot B. Magdagan ng tao si Sine. Laban na. Second batch na ganyan. Oro mo na sa mabuong ibig sa mga tayo. Uy, bitaw yung babae. Magpapawin mo sa maulo. Baby, si Baby B. Ano yung plano sa ato ang pangato na Baby? Ako sa plano ninyo makaayuhan naman siya. Halik na. Lagi si Sime. Sorry lang, I love you si Sime. Di ba, hindi po kita ni karon kay Anwax. Uy, sige na bang. Saan mo yung wawi man uya? Lawawi si Sime. Special guest. Divine. Uy, i-ring ka. Kailangan Grabe na na. Uy, bayot. Chikay sa ninyo ang tagiyan na bayot B. Si Gian ba tawag? Tinggit. Ano yung Uy, bayot. Tawagan sa inyo ang tagiyan bayot pa ulo kay si Sime. Wala na ni. Grabe na. Happy birthday! Uy, grabe naman. Uy, kanta ta, uy, happy birthday, uy. Uy, yung saan bayot, manganta dalili. Ulong, ito sing ulong. Ulong, yung birthday birthday. si Brian na mula sa Alam, dagaan tao bayot. Uy, dagan tao man bayot. Uy. Uy, dagan man tao bayot. Uy, dagan tao. Sa man ni? Third batch na dabayot B. Uy, dagan tao bayot. Magpulong man. Ay, siya giwala mo. So, unsa man ang buhaton, mga birthday ni Dili? Ibiimin, gigutom na baka? Wala. Dili ba? Dili palingot ko. Huwag ko maglikong pag ipalingot ko. Uy, maghanap mga birthday. Ay, sorry. Guys, Ulo man. Sunod niyo, Dili.
Mamerti man daw. Beshi! Mamerti man daw. Mamerti man daw. Opo. Sulod na ron, si grabe man naka-vlogger. Uy! Uy, sorry yung content. Sulod na, uy! Manakot. Kaun sa lugar. Malas na. BMN, laban BMN. Tayo nga labi, dili makita ko ban ay. Kay Ismail bayot! Ismail ka ng BMN. So hi everyone! Oh my God, nabusog ka ayo mi sa birthday ganina. Uy, ako si Divine. Abi, bisa sa video. Oh, ni Divine. Kaya ato na i-end atong pamanggod vlog. Oh, sugar mommy. So everyone, maraming na birthday. Thank you so much sa family. Thank you. Ideas family. Ayan. Happy birthday sa bata. Ano siya? Ganyan na nga, Andre. Andre, happy birthday Andre. And thank you everyone for watching our vlog. Thank you. Bye. Audio Jungle.